Guys, backlight na guys. Dilitan. Oh. Hi, love. Uli. Ha? Yung sa milot. Sa mi. Gingan lang mo to guys. Sa una guys. Ilulot. Baklay, baklay. Para sington ta guys. Para sington po ta. Baklay ta. Kamang ko sa'yo. Mangga dito. Mangga dito guys. Lin. Balik yung kupit. Bulat yung tambal. Balik yung pilisan. Panuro ko yung tambal. Go. May hapon go. Bulan, sinaw pa, bulan, sinaw. Sinaw ang anak. Ano may limit rin? Ha? Wala na limit ang pa. Ano?